May sa tinted na nga pa. Fix up. Resolution na ata. Ayan. Pay maday. Tapos ang dapat ikataw. Utensils. Pay maday. Yan, good afternoon mga guys. Dati man dito ipan. Higit sabangan. Kata diop pada sa mamantik ko mapanag manganti Julie Pay. Ang wala nga puro pan. Kata na tilapia kas kada lamos di kang kain. Padasak mo tati mapati manganti kumpunada nga nalanitan. Julie Pay. Julie Pay bakto. Awan Julie Pay pa ito. Nanganay. Basta diop. Yan. Down. Tanay, diop pa na rin. Anong aldaw nga diop. Tapos gastaw, naglapot di panahon na. May manti pa naglalami isa. Nagtutubo man dagay uungol. Datanan na yun. Gusto dito yung Taiwan. Awan di watat tao dito yung wigit. Kada amin di ka Kamaw. Let's go, magbak daw. Nagado ti kortine, ti nagana billit. So may nagpaltok ti toklen ti buda rin nagaduda dito igit ti wa. Oh, itataning. Sus, apaw, naglagyaman lakat ti kanaya. Pan nag-McDonald na ya. Malamakan ka pa eh. Agbay kat pa tinakad adayaw. Nakaramada lang ti ko ah. Jalat dog. Oo na yan. Yan, ganito sa ano, Taiwan. Puro kumpanya, yan o, kumpanya na ganyan. Ito yung bulit, daanan ng bulit yan. Yan, yung mga malalaking kumpanya dito. Ganyan. Ay, ipapasyal ko kayo dito sa ano, sa gilid-gilid. Yan, madaming ano yan, yan sa kumpanyang yan, madaming Pinoy. Nalagay yung mga tilapia, no? Sa ilalim ng tulay, oh. Lalaki nila. Napakadami nila. Ganyan lang yung ginagawa dito pag diop, bike-bike. Yan. Pa-jogging-jogging yung dalawa down. Ay! Nagadayo mo lagat ti binayk ko na yapaw. Di wala makadandano na. Numanong amilya ti nadanong gaon. Mga kwa 1 mile. Yan ko kaya napukawak sa pa yun na gapula data makduma nga data. Yan tinagdag na akon. Oh. Yan malapit na tayo sa ano Barangay Pugo. Stoplight manag. Yan yan. Yan data ito inay. Ay, tatamagan niya, McDonald kibagbagada ni. Mabutang pa yung nitatang nga ma-video ba? Doon, dati ito yun. Let's join us. Kuna naman eh.
Gaan natin. Yan na. Tingin sa pala mga tika, tilapia. Yang ini kita. Stimo kaya ini. Sampai dua mo tinted na kiksan na. Yang mo na ta. Stimo ganti syudad ni. Kala nakapunta to. Oh. Mga antay mga ano. Kanya malaki raman na nata. May samat hindi na nga. Final edge. Kapag may sa tinted na nga pa, exam. Resolution na ata. Ayan. Kay Maday. Tapos ang dapat tikap tao. So, itong series. Kay Maday. Low park. So, ano mabang kayo mga antikwa? McDonald's. Balong kayo matitik-chap. Gamit o manggawan ang nakay kanti ko mabalingkag kung gatikityak. So ano mga anggat to. Palong gatikityak mo. Kasi nga doon tayo. Gatama lang nakaraman ni Kwa. McDonald's kasi magamit naman na. Kaya magamit McDonald's. Itong basketball court nila. Ganda. Tapos nakasilaw. Pwede kayo silaw dato yan. Sapa pailaan. Para makita yun naman yung ano, paligid-ligid dito sa Nankan. Nankan Taoyuan. Ano yan?